Nanghatag og manok ang Department of Agriculture Region 12 sa 28 ka mga barangay animal health workers sa Kidapawan City nga benepisyaryo sa Poultry Dispersal Program sa ahensya ug lokal nga gobyerno. Usa ka lalaki ug upat ka himungaan ang gihatag ngadto sa mga benepisyaryo kilaumang masanay ang mga manok aron makatabang sa panginabuhian alang sa mga residente sa komunidad. 50-50 ang sistema sa pagpadagko sa mga manok tungod kay ang katunga sa ihap sa itlog niini ihatag sa mga barangay animal health workers sa Office of the City Vet aron mapahimuslan sa ubang mga barangay. Ang mabilin nga katunga sa gidaghanon sa itlog mao ipadaghanon sab sa mga barangay animal health workers nga nakadawat sa manok. Himuon kini sa tulo ka sunod-sunod nga cycle sa pagpangitlog sa mga manok. Muhatag sab og incubator og 10,000 pesos si Mayor Jose Paulo Evangelista sa mga benepisyaryo aron makasustener ang programa. Ang poultry dispersal natigayon sa Office of the City Vet kagahapon sa buntag, Miyerkules, Mayo 15.